Mga minahal ko mga isoong parokyano, katauhan sa Dios, kita nga mga katagilungsod nga nanimba karon og ang nitambong nining santos nga misa sa daghaning lapit sa kalibutan pinaagi sa atong online og live streaming labi na katong mga tiguang ug dunay kakulian sa lawas nga di makaadto sa mga simbahan, mga balilinhon nga wa dinhi karon pero nakikiusa kanato nining santos nga misa kaninyong tanan sa makausap pa. Good morning. Miabot na kita sa ikapito kakaadlawon o duha na lang ang kuwang sa atong paglahutay. Salamat sa grasya sa pag-agwanta o paglahutay nga gikan sa Dios labaw sa tanan ang gasa sa kinabuhi o kusog. Daigo na to ang Dios sa kamasipang pakpak. Sa milabay nga pila ka mga gatusan ka mga katuigan, ang Ebanghelyo karon usa sa mga nindot nga asoy sa Ebanghelyo nga nagulagway sa dignidad sa mahal nga Birhen Maria. Gitawag kini sa Latin og Magnificat or the Song of the Blessed Virgin Mary. Mao man na ang opening song sa choir, sa CCD choir kaganina. Ato sa kuno ipakanta ang unang verse aron maka-appreciate sa Ebanghelyo karon. Kantaha sa kuno choir ang unang verse. So, awit kato sa Birhen. Awit pasidungog o pagdahig sa Dios. Una, nganong hingkanta ang Birhen, isaan yan ni buhata, sumpay ni sa Ebanghelyo kagahapon, di ba? Sa Ebanghelyo kagahapon, hinduaw si Mama Mary sa iyang igagaw. Unya, pag-abot niya, hinggrit si Santa Isabel niya, bulahan kastanang babae. Nganong hinduaw manaho ang inahan sa ahong manluluwas. So blessed are you among women. Mao nang naa sa Hail Mary diha nakuha. Pagka human nila og himamatay, mao ni ang Ebanghelyo ron. Ara masumpay tong kagahapon. Hingkanta ang Birhen. Unsa may unod sa awit sa mahal nga Birhen? Nindot kay pamalandungan nato. Primero, ingon ang mahal nga Birhen na hinumduman ako sa Dios usa ka ubos nga sulugoon. Familiar ba taniya kining ubos ninyong sulugoon labi nagpadung nag-eleksyon, no? Daghang mo ingon nato kining inyong ubos nga alagad, ubos nga sulugoon, kining ubos ninyong igsuon. Usahay madugay mawa lagi na, no? Naade na karon giklaim na ni Mama Mary kining ubos nga sulugoon sa Dios. Nganong ingon man ang ang mahal nga Birhen kining ubos nga sulugoon. Kay di ka imagine ang Birhen ug si Santa Isabel nga sila mo'y mga gitagaag special privileges sa Ginoo. Kini kag mahimo kang inahan sa Dios. Kaya itong panahon ang mga babae nga mga Hudiyo kaniadto sa wa pa matao ang batang Hesus, ang Mesiyas, silang tanan gahandom o gadahom nga tingali usa nato mahimong inahan sa Dios, tanang daga. Kay gapaabot man sila sa Mesiyas o kinsay mahimong inahan. Mo bitaw nga sa kultura sa mga Hudiyo, sa panglantaw sa mga Hudiyo, ang mga babae nga di maminyo, babae nga daga kinta, nga di maminyo, ilang tanawon nga ubos og dignidad. Nga naman, marabag basin og ikaw unta to'y mahimong inahan sa Dios na imong gipugan kay wa ka maminyo. Silang tanan ga dahom, ga paabot, nga usa nato mahimong inahan sa Dios. Unya, ingon, si Mama Mary na hinumdom ang Dios kanato ganako ngayang ubos nga sulugoon.
ato ning hunahuna og maayo kining ubos nga sulugoon kay magkaanam po kadato sa kalibutan, makalimot ta sa atong pagkaubos nga sulugoon sa Dios. Magkaanam og saka atong ranggo og posisyon sa katilingban, makalimot ta sa atong pagkaubos nga sulugoon. Magkaanam ta og kaadunahan, magkaanam po ta usahay og kalimot sa mga tawo nga ubos. Magkaanam tagsaka ang atong ranggo sa katilingban, usahay magkaanam po kahait ning atong inistoryahan. Di na makaog iro usahay. No? Tinumdum ko din sa kaistorya. Dahil mga inahan nga isisilag palabuan ay kinsa sa ilang mga anak ang halangdon. Of course, kita mga ginikanan proud juta sa ato mga anak. Labi na ang ato mga anak makahuman o makaangkon og dagko nga mga posisyon sa katilingban o sa kalibutan. Mao to mga ginikanan, upat ka ginikanan nga nanghambog sa ilang mga anak. Ingon ang unang inahan, mga mari, kay bawo mo ang akong anak ambasador. Nagalain-laing nasod ang iyahang giasaynan tungod sa iyahang pagka-ambasador, sikat nga ambasador. Ingon pong mga inahan nga na dito, wow, Your Excellency, yang gipapaso iyang anak. Hala anak, paso aron makitaan ka nila. Ipasog anak, ambasador. Ang title og ambasador kay Your Excellency man. Paso. Ay kaduhang inahan, ingon ang ikaduhang inahan, ang akong anak Mari, akong anak mga Mari, kay bong mugunsa, judge. Kuyaw ang judge, kay ngano mo sentensya, mo hatag og hukom, life imprisonment, mo papriso sa mga tao, labi na sa mga makasasa. Halanak, paso. Pasog isang anak nga judge. Ingon ag mga tao, wow, Your Honor. Your Honor man ang judge, no? Your Honor. Kurog sila kay, wow, kuyawa, judge iyang anak. Ay katulong inahan, ingon ikatulong inahan nga, ang akong anak mga Mari, pare, banggiitan nga pare, summa cum laude sa Roma, bantugan nga profesor sa seminaryo, sinaligan sa obispo, o niya, taas kaayog IQ. Alanak, paso. Ipapaso na iyang anak nga pare. Sos, kurog ihapong mga tao. Ingon ang mga tao, wow, Your Reverence. Kaya mo na title og pare, Your Reverence. Kurog ang mga tao. Kilimang ka, Your Excellency, Ambassador, Your Honor, Judge, o niya, Your Reverence, katong pare nga bright kaayo. Ang ikaupat taon nga inahan, diyan mo dyan laing anak ikapanghambog. Diha na dyan usa ka anak nga sinuruyan. Wa po dyan kahibaw kinsay amahan kanang giiyog agamahan na lumos o sabaw. No? Mumnaingan sa una ng mga anak nga sinuruyan. So sa mum dyan sa laing ikapanghambog, isa na lang dyan ipapasuhon kay aron po naakita po si dyan mapapaso. Una sinuruyan pa dyan, apiki pa dyan naong. Kana bang nang murag og mutanaw ka murag kag kalibangon, kihion, na sapsap pasog panit no murag himbis og kanang nang sanga, unsa luoy sa kaazo, hiwi pasod og ilong, agtumoy sa ilong hinsumpay sa punuan sa dunggan kanang jamo-jamo jod. Hadlok og naong og inigpilok ni mo makurat, murag tiaw og naong. Sos isan lang bang gipapasok kay jamo man sa ilang anak. Yang kining ahong anak na lamay ipapasok, pamahala na laman ni. Sus, pagpaso na dito, halanak, paso na dito, maot lagi kaasog naong. Sus, pagtanaw sa mga inahan o sa mga tao, ingon ang mga tao, oh my God! Na, daog ang isang anak. Oh my God, God! Your honor atong uban, your excellency, your reverence. Diyan anak kay, oh my God, man! Kisa pa ba'y makalabaw, oh my God, no? So, adyaw mo kaguol na itong mga anak o kita, mga bati, tagnawong kay, why makatangkon anang taytula, oh my God, no? So, kamo mga batano din adyaw mo kahadlok, panguyabog, oh my God, no? Ayaw kanunay na naasa diri. Pagpaubos,
Mao kana ang gihimo karon nga panig-ingnan nga gihatag nato sa Birhen. Nahinumdom ang Dios, malipay ang Dios sa mga mapaubsanon. Tanawa ag salmo karon, parihos ra og unod sa Ebanghelyo. Ang mga dato, ingon dinhi, ang mga dato gi papahawa nga wayda. Ang mga adunahan gipalakaw nga mga hangol, gipalakaw nga mga way kaon. Ang mga hari nga gamhanan gipapukan sa ilang mga trono pagpaubos. Giisa sa Dios ang mga mapaubsanon. Muna'y likaya nato. Kay again, tentasyon sa tao nga magkalimot kitag disata gikan. Mabitan nilang giingon, no? Bisag unsa kadaghan ang posisyon o titulo sa tao, usara ka titulo ang labing mahinungdanon sa tanan. Nantesis pagyon, kining gitawag og RIP. No? Maura ginay titulo nga common natong tanan. RIP. Ikaduha, ang mahal nga Birhen nag-ingon dinhi, na hinumdum siya og naluoy nako nga ubos nga sulugoon, nagibalik na sa katapusan, ingon dinhi, gituboy ang mga mapaubsanon og naghatag siya kaluoy, nagpakita siya kaluoy kang Abraham og sa tanang mga kaliwat. Primero, ang pagpaubos sa Birhen. Ikaduha, ang kaluoy sa Dios. Piskay pamalandungan. Ngano man, kitang tanan gikaluyan sa Ginoo. Sa lain-laing paagi. Kamong nahiluna sa inyong kinabuhi, kamong mga dagkog ranggo sa katilingban, kamong mga halangdon diha sa inyong mga opisina o buhatan, tungod na sa kaluoy sa Ginoo. Nahimo kong pare, di kay ingog nakapasar ko sa tanang exam, dako kog score, batuna sa tanan, tungod sa kaluoy sa Ginoo. Kamu dinhi nga inyong mga anak, maayo nagkinabuhi, tuwa nas gawas, nahiluna, maayo nagpagabutang, tungod nas kaluoy sa Ginoo. Kamu mga nangaminyo dinhi, kamu nga naay bana, kamu nga naay asawa, tungod nas kaluoy sa Ginoo. Kita karon nga niya pa, nanimba pa, buhi pa, tungod nas kaluoy sa Ginoo. Ug mo nagiklaro sa awit sa Birhen karon. Unsa man ning kaluoy? Matod pa, kaluoy or mercy is to be spared from the punishment we deserve. Sa laktod nga pagkasulti di ay gikaluy-an ta sa Ginoo. Inig-uli na to karon gikan dinhi sa simbahan og makapamahaw ta, natay malungag, natay mahigop pagtambal sa katugnaw sa tong tiyan tungod as kaluoy sa Ginoo. Mo nga ayaw wad-a ng ekspresyon bitaw nga og maluoy ang Ginoo. Piskay na sa mga tiguang bitaw. Sa una bitaw kasab-an bitaw tao, di nato napunan og puhon, di nato puyan og maluoy ang Ginoo. Sa nay, tan-aw tag sinirong Domingo ha, karong Domingo nay. Mayon ta ang mga tiguang sa pamuhon-puhon gani pod. Kaluoy sa Ginoo. Ngano man, muyon gani kag kaluoy sa in English kay ingno man nila God willing, ha? Kaluoy sa Ginoo, imong giangkon nga ang ato nga naabot sa kinabuhi dili tungod sa atong kusog, but tungod sa kaluoy sa Dios. Aw man tigwali, pero nindot pa ni pamalandungan sa Ebanghelyo karon unsay hulagway aning kaluoy. Ang kaluoy nagpahinumdom nato nga ang atong mga naabot ug naangkon sa kinabuhi dili tungod lang nato, but tungod sa kaluoy o panalangin sa Dios. Diba kay numdum mo itong gawali ko mahitungod og baile sa karaang panahon. Nawa nagbaile ron, pis kay ato nang ibalik. Kay hago maguning disko. Ang disko karon magsige gubo-gubo imong nang dughan. Unya usahay katong mga tandugog kasing-kasing ma-heart attack. Bisag tadtaran gud nato o basta tapat nagdiskuhan, bisag tadtaran nato maligid. So pakuntisay na ni mga sound system og pakusog. Unya og naabot sa diskuhan, langas ang mga tao.
Kanang bitong, basta kay matatakan ka o ganang entrance, bayad ka 15 pesos, musagudsod ka dito nga bisag sa imong buhaton. Tayo uban mo tumbling, mo na mag-abot atong simod, mag-abot atong lapa-lapa, mag-abot sa napay uban liho kaadyo, napay uban magbinuang para itong nahitabong disko atong miaging pista, di na ito mo balik. Hago ng disko, kay labi nagmasundan og hubog, so gakson sa laki, gakson tag laing laki. Kay di na mo kahinumdum kinsa ng gigakos na gani ubang mahubog na inig disko, haligi mo igakson. Kana bang mawa ang order. Itandi ni mo sa baile kani adto, formal ang baile. Kinumdum ko sa una, gamay pa mi, mamayli mi diya sa baile sa mo sa Angilan, sa tapat nga baryo sa Dorol, very formal. Ini ko magrosaryo sa kapilya, alsaho ng mga lingkuranan, dadon sa gawas, abog. Unya, magtapok ang mga tao, Petrumax sa may suga, ibangan atong tunga sa lubi. Ito Petrumax, bitaw nga mo ahop na itong gasa, bombahan. O niya, naaditsoy kanang radio puno. Katong plaka, bitaw, kay numero mo mga tiguang, atong plaka, na turntable. O niya, usahay katong plaka, di bitaw matarog hinlo, na mulukso tong dagom, no? Di katulin tong kanta, di ba? Nakita kanta mo yung, hangyoon kong imong pasaylo, hugaw magplaka, moingon itong plaka, hangyo, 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 hangtod o di mabantayan, at turakutom, hangyo, hangyo, hangyo. Kaya wakatulin tong dagom. So, karon kisa ba'y, makatawa po ta sa una, no? Pero piskay, hunahunaon. Kato mga long play, bitaw nga unom-unom, so piskaya, ikanaas, nga na ito. So, isi na ginujuray itong mga batanon. O niya, hawad magkaadso itong mga biyahidor sa una. Kaya daghang magkwarta. Katong gamanggad bitaw gikan sa Mindanao, sos iniguli bagag, pitaka, lupigon tong mga namunga ira, na nakaraglubi. O niya, kato sa mga bagong uli, paliton maduto nila ng sunata, di ba, nung badong sa una? Na sunata nga paliton. Kana mo bag special nga sayaw nga ako ray makasayaw kay kining sayawa 50 pesos. Nakisa may makapod o 50 sa una katurang mga biyahidor kinahambugan sa una ng mga ulitaw bitaw nga daghang kwarta. Unsa ang mga mamaylihay nga daga manglingkod to sa lingkuranan. Di ka pwede mo kalit og sayaw nga dyan mo kay pares. Mura kitag mura kang giputlag wating giputlag ikog di mahimo. Inigsayaw na lagi kanaas na plaka tindog nga ulitaw. Ilog-ilugan nila itong mga gwapa, mga humot, mga lamig ilong, mga tagas, mga bigot o lawas, katong gagmay kitin, dapat tayo ilagay katong igwad o sampot, mo yung mga ilog-ilugan nila sa una, mo to'y balik-balikan, puli-pulihan. Luoy itong mga apikig naong. Patay, luya. Muraga bantay o binlad ka ng humay bitong gibuwad nga. Sige rin itong panghinyog po. Mao nang unsaon mga makasayaw po sila. Kaya di mo siya ka pwede mo sayaw kung mukuha ni mo. Mao na ipapil sa mga barangay tanod sa una. Respetuan in taon. Gujuron aron makasayaw. Mao to'y kaluoy. Makasabot na tagunsa na gitawag og mercy. Gikaluy ang tanan sa Dios. Di unta ta angayan pero gihimo tang angayan og mao ni giingon ni Mama Mary dinhi, gihimo ako nga makadawat sa kaluoy sa Dios. Ayaw so kalimti ng kaluoy sa Ginoo. Og maawardan ta kay maayo tag performance sa office, maayo ta nga manager, maayo ta nga supervisor, maayo ta nga kliyente, daghan tag merito, daghan tag incentives, ing nauna nga kaluoy sa Ginoo. Adyaw ing nagbright manggugo. Ayaw ing naa. Hindi samot ng buyon ta mahimo makanahong patjon, pwede makanahong paliton og dauban, patay nawag kaluoy sa Ginoo. Ikatulo o katapusan, sa awit sa Birhen karon, ingon ang mahal nga Birhen Maria, ako kabos. Mo nga sa Ebanghelyo ni San Lucas o sa mga pagbasa sa Salmo karon, sa Ebanghelyo sa first reading, maklaro nimo nga ang Ginoo
dapig sa kabos. Ingon ko dinhi ang mga kabos iyang giisa. Ngano man ang Birhen Maria kabos. Gipili sa Ginoo nga inahan sa iyang anak usa ka babae nga kabos. Way titulo sa kinabuhi, wa masakop sa taas nga hanay og hutong sa katilingban. Ang Ginoo kanunay dapig sa kabos. Mao nga adyaw panamay og taong pobre. Kanang gingon nga ekspresyon mata pobre kontra na sa Ginoo. Ngano man atubangan sa Ginoo wa mo may dato nato kay gasalig rata sa iyang kaluoy. Daghang mga tao karon ni modernong panahon di mo angay pobre ngano man baho. Unya way hinlo. Unya ang pobre kuno magsigig pangayo. Unya ang pobre samok. Pero kahibaw mo makahatagan tagigayon nga makatabang og kabos murag giablihan ang pultahan sa langit. Mo gingon bitag the poor are always receptive of the blessings of God. The poor are always sensitive of the blessings of God. Kay bumbog unsay naa sa mga pobre, mga kabos nga angay natong tag-ingon, ang mga kabos mo dali maka-appreciate. They are always appreciative of God's blessings. Kamo mga adunahan dinhi, kita nga mga nakaginawa dinhi, daghang mga panahon nga di ta ka-appreciate sa atong blessings, pananglitan pagkaon. Kamo nga mga datuon sa inyong ref gakaligid ng pagkaon. Na di man pud mo gutom, di man pud ta gutom, mao nga mo palit kag usa ka cake, hiwaan ra nimo gamay pansak sa ref. Nakalimot na kag naa pa dinha. Palit kag pizza, usa ka buok, kuhaan ra pud na nimo usa ka slice kay di man kagutom, kay di man kakabos. Nya palit kag dilata, pansak tanan sa ref, mao bitan na uban, mahemorrhage kay nigabli sa ref nga tudor gakaligid tong dilata, amaadyo ra pud na admit kay tihik. No, gakaligid tong dilata kay wa mo ipanghatag. Ang mga kabos dali naka-appreciate og gamay nga blessing. Tan-awa na kinan-an nato og sa mga kabos. Ang mga kabos gani magkaon, magsimuaw na. Kabantay mo? Sa mo magsimuaw? Say purmag magsimuaw ka na daghanon bitaw ani kanon og sudan na magngana bitaw magkaon kanang ang mga kitang mga naahan, di man ta magsimuaw magkaon kay kaybaw man tang naa, tak kanunay. Ang mga kabos magkaon na magsimuaw sa punon jo nagluto nila punog sudan. Usay gud di kaapas ilang tilaok og usap. Di kaapas og dawat mo na magushan ang uban. Nganong magsimuaw man sila ato ingnon dito nga kamo, wa mo'y mga etiket mga bataa mo. Pero nganong gasimuaw man sila? Kay kahibaw sila nga karon July 16, piyestag balilihan nakakaon may glami, wa may mahibaw ano sa pa may makakaog lami og utro. Ngano man kabos man mi. Di man pareha nato at the end of the month sweldo na pod, kapalit na pud ta kapang groceries na pud ta. Pero mga kabos, mao nang they have to savor the food karon kay ngano man, wa ta kahibaw ano sa to sunod makakaon. Una man gidaog silupin bitaw ng uban. Kakabantay mo, mga indigents, magdazo na silang silupin. Nga naman, for the next meal, para sa sunod nga kaon. Ingana ang kinabuhi og kabos. Kanunay na silang gahuwat og sahay maila adlaw-adlaw. Why sense of stability? Ingana ang giingon sa Bible karon. Mga adyaw mo panamay og kabos. Nabitaw usahay taklis kay ta mo istorya. Father Sos, sas uyab sa ang anak Father oy nga wa may kangho mga ana bitaw way agud-agud sos way nahot lutaw bunot labihay pod no ayaw pa na may kabos kay mga kabos gipanalangina na sa Dios mao bitaw nang diferensya ning kabos ug dato kay kitang mga kamong mga dato managan mo aron mahilis inyong gikaon ang mga kabos managan na kay mangita pagkaon no? Mangita pagkaon, kita ga-jogging, takirang mahilis atong kolesterol, ang mga kabos, nanagan pa ita na kay mangitag asay kanon. Mao nga ang mga kabos, mangaon, hasta mantika, tilo, na. Nga naman, jamo man intawon sila. Pero diha sa ilang kahimtang, sa ilang pagkakabos o kawadon, makita nato nga sila maka-appreciate sa blessing sa Ginoo. Mao na'y manguyab ninyong kabos o niya buutan, sugta. Nay manguyab ninyong bahong krudo o bahong gasolina, bahong ruska, sugta.
Na manguyab ninyo bagag lapalapa, bagag kubaw, bagag ilong, bagag naong, sugtan. No, kay mao na makapalangit nato. Yang mga kabos, dakog papel siging harian sa langit. Di man ang Ginoo supak og madato ta. Piskaya kitang tanan ani mga dato, pangandoy na nato. Ang makadaot kon inig kadato nato, makalimot na ta sa kinaiya sa usa ka kabos nga kanunay nagsalig sa panabang ug kaluoy sa Dios. Ang birhen karon gasalig sa kaluoy sa Dios kay siya ubos nga sulugoon. Kita unta pod makatag-ing sa panig-ingnan sa birhen. Daigo nato pasidunggan ang mahal nga Birhen Maria.